Tay, Oy, ani ka naman anak. adi ng kwarta. Daw, pera ko na ini. 40. Madaw karinta la. Pinistin himay kin na inang. May da ka pa kung nagpapaprenda, nakarawat iya. Nakarawat pa. Grabe nga kapobriyan ko yun nga tuig. Magrahol la pero minti to na akong lawas pag tinambayon. Tay, Oy, ano taksura? waray gada na, waray gad kita yan na pamahawon. Diskarte ka tay. Ano ba ti didiskartean anak nga pero minti makaputo na akong lawas pag tinambayon. Tay kay naawa ko tak makasangkayan. Kay may danirahan dayan ng ano chibuy na, may da mga salaron. Madaw doon yun nga pistik ka. Nadori ka lang nga pero minti adi malipong to na ako nulot pag ininom. Pabait tira. Kaya may mga trabaho ito mga ginikanan nito. Ako, nga adi pero minti marawal taklawat pag tinambayon. Diskarte ka tay, para may da kitag haranda. Ay oo, sakto la. Kay may bonus si Michael ito nagaging adlaw. Iprindan din ha iya nga silver. Sige nga, yan at bahala. Ha? Oo tay. Ang ade, sige nga iya nga. Iyahan na lain nga kuan, iyahan na lain nga bado, pamasko kun ha iya. Oo tay. Ha? Oo, sige. Sige, kanto na. Akadila ko. Oo. Mo pa unta kun dakot pagkaprinda to nga silver kan Michael. Kay magi-ispatigi kami unta yan na nga kuan Pasko. Aton colorful lang nga ni bado karasad to. Malilipay gud akon junior. Panahawanan ko din nga tanan kay aralin at kuan bago nga tuig para malimpyo din his mabago nga tuig mahawan. Oy, Kel. Oy, ano? Di papaprinda ni tatay nga silver. Silver ini? Oo. Ba, hindi rin silver. Original ito ko silver. Kapaprinda niya. Oo. Pero naman kung pagkaprinda niya ini. Ikaw lang tag-igo hiton. Ako lang kunot magigo. Oo. O pwede. O pwede kay tunay nga silver. Original iton. Ako lang iya pinapapagigo. Oo. Ade. Ade ha, ade. Ako malalot pinapapagigo amo niya siring. Oo. Ade. Sa niya, sa sinta. Saan naman kuno niya ini? Dulo ka ton kung makatrabaho ya. Oo. Adin bado. Ano mat na ba do? Prenda gap ini? Hatag niya mo kaya para yung Pasko. Pinasko niya akon. Oo. Buutan ko din. Buutan ko din. Di tataglan niya din prenda. Dire. Ade, amo tatak prenda sa sinta. Oo, sige. Si niya, sa sinta. Oo. Makatrabaho nga niya, ipalukat na yun ha. Oo. Sige, kaya ade may trabaho ko na Sige. nanilig ako. Papakadi ako. Sige. Bado kaya man ni junior nga piste. Ini. Oy, Tay, ari ka naman eh. adin na kwarta. Oy. Daw. Ko nito. Desinta? Oo. Desinta lang. Grabe naman ni Michael kababaratin nga tao niya nang. Di kita makapaganda. Di rin makakasadanganin us ka kilo nga isda. Ano daw? Sige. Prinda na lagyapon ni Haya nga. Akon pantalon. Ade, inuubo ko na hulat la. O sige, hultong pula. Oo, hulat la. Dali la. Oy, prinda na lagyap pinahaya. Sige nga het bahala. Pero pa dorda ko ala. Han ini nga. Kuan, sanglas. Sige nga hiya nga. Ihatag ko na lang haya nga kalo. Sige nga, original na ito. Ito nga. Sige, mapakadi ako. Oo, pagdalila. Kaya Oo. para kita makapaganda yan na nga. Little na. Nanginig mo pa kumadorda ko ito. Pagkaprindahan ito nga. Kuan. Para kami makapaganda ito na akong junior. Opay. Opay, Kel. Oy, ano? Bumalik ka man. Di papaprende pa ni tatay kaduha. Hain. Ito. Ini. Oo. Tapos ini nga sa luwal. Oo, adi hatag niya ini. Ini nga kalo, hatag niya. Oo. Pero naman kunot niya prenda ini. Ikaw lang pag-igo. Ako lang tagigo. Oo. Original ko na sa luwal. Oo, original iton. May, nay. Ay, isang glass ko na. May dapa ako. Kalo, may dapa. Laro, wala. Bayan daw pangat yung mga ipiprinda dito. Sige, nakarawat akong kuhaan kay... Kamu tak kurtay na, kay bago ako nga bonus. Bayan may dapa nga ito ipiprinda niya, ha? Signong ko. Oo. Sa luwal ini nga isang glass man lang ipiprinda da. Oo. Adi ka kalo, hatag man dahil eh. Hatag ito niya mo. 40 ini. Sinya, nga. Kung kareg na niya ini, lukat to, nagpapalukat ko, ha? Oo, sige. Sige, ha? Sige, Kel, makadi ako. Sige. Damot na pa pinagod ba sa damot kwarta? Pwede ko madipan yan.
Makarawat lagi pakin mga prenda. Alas, hindi. Mo pa unta kung dako tong pagkaprinda. Ni may kila tong akon kuan. Kay yan na nga pizza 24 mapalit akin ispatigihon. Yanin kuan. Dako nga tinapay nga bagat mamon. Pare pamadi nga akon anak kula-tulatong kula. Tay, Oy, ani ka naman anak. adi ng kwarta. Daw. Pera ko na ini. 40. Bado 40 la. Pinistin himay kin niya inang. May da ka pa kung nagpapaprenda, nakarawat iya. Nakarawat pa. Oo. Kung may ada man, diri ko na yay papaprinda. Kababarat niya. Oh, pag ading 20, pag merindahan nga to. Sina, Sige tay, sige. Oh, kay bot pa kita mamamahaw. Inis, te, may ada man na kaya paprinda iba nala. Kababarat niya. Tiya. Ambot ko ni prinda ko gyapitak brief. Pero problema, kiyo sa tak brief. Ayaw, kay wari nakagamiton niya nga Pasko.